Hello, welcome to my vlog. And today's lesson, hashtag my Binisaya, hashtag Cebuanong dialect, hashtag Binisaya nga pinulongan. So, please subscribe and like my videos. And watch my video. Daghang salamat. Thank you very much. The day we met, frozen, I held my breath. Right from the start, I knew that I'd found the home for my heart. Ang buotan nga bana nagpahiyom samtang nagsuot sa nindot nga relo. Ang gwapa nga asawa nagpahiyom samtang naghiwa sa atsal sa tadtaran. Ang buotan nga asawa mapahiyomon samtang nagunit sa luwag o nagukay sa kaha. Ang buotan nga bana mapahiyomon samtang nagsuot sa iyahang abuhon nga t-shirt o itom nga pantalon. Ang gwapa nga asawa nga nakasuot og stripe nga long sleeve or sinina og nakasuot og pantalon nga maong. Ang magtiayon naglingkod sa kahoy nga lingkuranan. Ang bana nagunit sa nindot nga kamera. Ang asawa nagunit usab sa iyahang bag nga pula. Ang asawa nakasuot og rosa nga bestida og puti nga sapatos, samtang ang bana nakasuot og itom nga sinina og puti nga pantalon. Ang magtiayon nagistorya samtang naglingkod sa kahoy nga lingkuranan. Ang buotan nga bana nagpalit og pagkaon. Ang asawa naglingkod sa parke. Ang bana nagpalit usab og payo, samtang ang asawa naghulat og naglingkod sa lingkuranan sa parke. Mapahiyomon ang bana nga naglakaw padulong sa asawa. Nindot ang puti nga kusina. Sa kusina naay duha ka bata nga lalaki o babae. Ang batang lalaki nakasuot og abuhon nga sinina og itom nga pantalon, samtang ang batang babae nagsuot og rosa nga sinina og puti nga pantalon. Ang batang lalaki nakasuot og green o puti nga apron, samtang ang batang babae nakasuot og pula o puti nga apron. Ang batang babae nagbuak sa itlog og iyahang gisagol sa harina. Ang duha ka bata malipayon nga naghimo og pancake. Ang nindot og puti nga kusina. Daghan og gamit pang kusina. Naay tadtaran gamiton sa pagtadtad sa mga lamas. Ang batan-on naghiwa og lamas sa tadtaran. Ang usa ka batan-on nagluto gamit ang kaha. Ang batan-on nagluto og lamas sa kaha. Ang batan-on nagukay sa lamas sa kaha. Ang amahan nagunit
sa luwag, nagbutang sa lamas ngadto sa kaha. Ang buotan nga babae naggunit sa luwag. Ang buotan nga babae nagukay sa pagkaon sa kaha. Ang buotan nga babae naghiwa sa atsal sa tadtaran. Ang buotan nga babae nagpahiyom samtang nagluto sa itlog sa kaha. Ang babae naghiwa sa atsal sa tadtaran o gibutang sa bildo nga bawol. Ang buotan nga babae naghiwa og ahos o gibutang sa sartin. Ang buotan nga babae naghiwa sa gulay o gibutang sa bildo nga bawol. Ang batang babae naghugas sa bildo nga bawol sa kusina. Samtang ang batang lalaki naggunit sa plato sa kusina. Ang bata nga babae o lalaki naghugas sa mga hugason sa lababo. Ang batang babae naggunit og sabon para sa panghugas sa plato. Ang batang lalaki naggunit sa plato nga hugason. Ang plato nga puti nga dako og hugason. Ang sartin nga bowl gihugasan sa batang babae. Ang batang babae naghugas sa bildo nga bowl. Ang batang lalaki nagbutang sa plato ngadto sa tray. Ang batang babae nga nakasuot og pula nga sinina, green nga o lunhaw nga apron ug puti nga kalo. Nagbuak ang batang babae sa itlog. Ang batang lalaki nga nakasuot og abuhon nga sinina, nagsuot usab og puti nga kalo. Ang batang lalaki naggunit sa harina sa sartin. Ang batang babae nagukay sa harina sa bildo nga bawol. Ang batang lalaki naggunit sa botelya samtang nagtan-aw sa batang babae nga nagukay sa harina sa bildo nga bawol. Ang batang lalaki nagpahiyom samtang nag-istorya sa batang babae nga nagukay sa harina sa bildo nga bawol. Ang buotan nga babae nga nakasuot og long sleeve nga bughaw o puti samtang nagpahiyom. Ang buotan nga bana nga nakasuot og abuhon nga t-shirt og pula nga pantalon. Ang buotan nga babae nagukay sa pagkaon sa kaha samtang nagtan-aw ang buotan nga bana sa iyahang asawa. Ang asawa naggunit sa luwag samtang nagukay sa pagkaon sa kaha. Ang buotan nga bana naggunit sa kaha samtang nagukay ang iyang buotan nga asawa. Nakit-an nako sa lamesa ang 5 ka itlog, 5 ka kamates, 1 ka sibuyas o 5 ka ahos. Ang babae nagbuak sa itlog sa kusina, samtang ang lalaki naghugas sa kaha sa kusina. Ang babae nagbutang sa kaha og mantika. Ang asawa
nagluto og itlog sa kaha. Ang asawa nagbutang og mantika, lamas ug itlog sa kaha. Ang asawa nag-ukay sa lamas sa kaha. Ang bana naghiwa sa lamas sa tataran. Ang bana naghiwa sa kamatis, sibuyas og patatas. Ang batang babae naggunit og itom nga luwag og puti nga harina. Ang batang lalaki naggunit sa bughaw nga bildo og dalag nga kutsara. Ang batang babae nagsuot og rosa nga sinina og puti nga kalo, samtang nakasuot og tabunon nga pantalon og orange nga sapatos. Ang batang lalaki nagsuot og lunhaw nga sinina, tabunon nga pantalon og pula nga sapatos, samtang nagsuot og itom og nindot nga relo. Amahan nagbutang og palaman sa pan. Ang bata nagkaon og peanut butter. Ang bata nagkaon og pan nga naay margarine. Ang bata nagbutang og palaman sa pan. Ang inahan nagbutang og peanut butter sa pan, samtang ang amahan nagbutang og margarine sa usa ka pan. Nakit-an nako ang upat ka bata sa gawas sa balay. Ang upat ka bata nga nagduwa sa lapok. Ang usa ka batang babae nga itom ang buhok, nakasuot og dalag nga sinina og dalag nga pantalon, samtang ang kolor sa iyahang sapatos itom. Ang usa ka batang babae nga pution, nakasuot og puti nga bestida. Kulot ang iyahang buhok ug tabunon ang kolor sa iyahang buhok. Ang batang babae nga nakasuot og bestida nga puti, nakasuot usab og puti nga sapatos. Samtang ang usa ka batang itumon, kulot ang buhok, nagsuot og lunhaw nga sinina og itom nga pantalon, ug usab ang iyahang sapatos itom. Ug ang usa ka batang lalaki nga pution, nagsuot og orange nga sinina og orange nga sapatos, samtang ang kolor sa iyahang pantalon itom. Ang upat ka bata nga nagduwa sa lapok, malipayon sila samtang nagduwa sa gawas sa ilahang balay. Ang batang babae nga naglingkod sa sofa. Ang gamayng bata nga nagsuot og puti nga diaper. Ang duha ka bata naglingkod sa sofa og nagtan-aw sa ilahang telebisyon. Ang gamayng bata nga nagsuot og puti nga diaper naglakaw sa karsada. Ang batang babae nga nagdula sa iyahang cellphone naglingkod sa sofa. Ang batang babae nagunit sa iyahang cellphone sa sofa. Ang gamayng bata nga nagsuot og diaper naglingkod sa sofa ug nagtan-aw sa iyahang ate nga nagtan-aw sa cellphone. Ang duha ka bata naglingkod sa sofa samtang nagtan-aw sa cellphone. Nakit-an nako ang 11 ka bata nga naligo sa ulan.
Ang mga bata naligo sa ulan sa karsada. Ang naay bata nga nagsuot og puti nga sinina. Ang usa-usab nagsuot og dalag nga sinina. Samtang ang tulo ka bata nagsuot og itom nga mga sinina. Ang ubang bata nagsuot og orange nga sinina, naay nagsuot og dalag nga sinina, naay nagsuot og bughaw nga sinina, ug naay nagsuot og rosa nga sinina. Ang mga bata nalipay nga naligo sa tubig ulan. Ang mga bata nga basa sa ulan. Ang mga bata naligo samtang nagdagan sa karsada. Ang mga bata nga naligo sa ulan samtang nagdagan sa karsada. Ang mga bata naglingkod sa daplin sa karsada. Ang usa ka bata naggunit og payong samtang naligo sa ulan sa karsada. Ang mga bata nagdagan sa lapok. Ang mga bata nagduwa samtang naligo sa ulan sa karsada. Ang mga bata nagduwa sa lapok sa karsada. Ang mga bata nga basa sa tubig ulan. Nakit-an nako ang tulo ka bata nga nagduwa og balas sa daplin sa dagat. Ang duha ka batang babae nga pution nagpahiyom samtang nagunit sa plastik nga dulaan ug nagdula sa balas. Samtang ang batang lalaki nga pution nagtan-aw sa duha ka bata nga nagdula sa balas sa daplin sa dagat. Ang mga bata nagpahiyom nga nagdula sa balas sa dagat. Ang bata nagsuot og short or purol nga pula og rosa nga sinina. Ang usa ka batang babae nagsuot og dalag nga purol ug dalag nga sinina. Samtang ang usa ka batang lalaki walay suot nga sinina. Apan siya nagsuot sa bughaw nga purol. Ang mga bata malipayon nga nagdula sa balas. Ang mga bata naligo sa swimming pool. Ang bata nga taas og buhok nagsuot og puti nga purol og puti nga sando. Samtang ang usa ka bata nagsuot og swimsuit nga pula ug ang batang lalaki nagsuot og orange nga purol ug walaay sinina. Ang mga bata malipayon nga nagduwa og naligo sa swimming pool. Nakit-an nako ang mga estudyante nga basa sa ulan. Ang batang babae nga nakasayal og itom og puti nga blouse. Samtang ang usa ka batang babae naggunit sa payong. Ang usa ka batang babae naggunit sa iyahang bag samtang naglakaw. Nakit-an nako ang duha ka batan-on nga lalaki. Ang usa ka batan-on naggunit og payong. Ang usa ka batan-on naggakos sa iyahang bag. Ang mga batan-on naglakaw sa basa nga karsada. Ang mga batan-on basa sa ulan. Ang babae nagtindog sa karsada samtang nagunit sa bata nga basa. Ang babae nga nagunit sa bata walay gunit nga payong
nagtindog sa daplin sa karsada. Nakit-an nako ang lalaki nagluto og pagkaon sa daplin sa karsada. Ang lalaki nagbaligya og itlog nga naay sagol nga harina. Ang lalaki nagbaligya og saging nga maruya. Ang lalaki naay display nga juice tapad sa iyahang maruya. Ang lalaki nagkalo og pula ug nagsuot og orange nga t-shirt. Ug akong nakit-an ang lunhaw nga motor sa likod sa lalaki. Daghan ang tao sa likod sa lalaki nga nagbaligya og pagkaon. Ang lalaki nagluto usab og nilungag nga itlog. Ang nilungag nga itlog gibutang sa lalaki sa lunhaw nga tray. Ang anak nga lalaki nagsuot og itom nga pantalon, itom nga sapatos ug puti nga sinina og bughaw nga kalo. Ang batang babae nagsuot sa rosa nga bestida o puti nga sapatos. Ang batan-on nga nakasuot og stripe nga itom. Ang batan-on nga nakasuot og antipara og itom og nindot nga relo. Ang batan-on nga pution nagsuot og bughaw nga sinina og bughaw nga pantalon. Ang batan-on nga nagsuot og itom nga antipara og itom nga relo. Ang batan-on naggunit og payong. Ang upat ka batan-on nakit-an nako sa bukid. Ang upat ka batan-on nagtindog sa bukid. Ang tulo ka babae naggunit og payong. Samtang ang usa ka batan-on nga lalaki wala nagunit og payong. Ang mga batan-on nagpa-picture sa bukid. Ang upat ka batan-on nga nakasapatos og puti. Ang lalaki nga nagluto og bihon sa balay. Ang babae nagluto og pansit. Ang amahan nagluto og bihon sa kusina. Ang inahan naghugas og plato sa kusina. Ang amahan naggunit sa kaha samtang nagukay sa pagkaon. Ang inahan nag-andam og plato sa lamesa para sa panihapon. Ang amahan kugihan. Ang inahan maayo. Ang buotan nga inahan nagtudlo sa iyang mga anak og luto. Ang inahan nga nakasuot og puti nga bestida og puti nga kalo nagtudlo sa iyahang mga anak sa pagluto. Ang mga anak nga mapahiyomon nga nagtan-aw sa ilang inahan samtang nagistorya. Ang usa ka batan-on nagsuot og dalag nga sinina ug ang usa ka bata nagsuot og rosa nga bestida. Nagpahiyom sila samtang nagtudlo og luto ang inahan. Ang mga bata naglingkod sa limpyo o puti nga kusina. Nakit-an nako ang upat ka lalaki sa dagat. Ang upat ka lalaki nagsakay sa bangka. Nagunit og pukot og nangisda. Ang mga lalaki naggunit sa pukot
samtang nagkuha sa isda. Ang lalaki naggunit sa isda sa palengke. Ang lalaki nagtinda og isda sa palengke. Nakita nako ang babae sa palengke nga naggunit og isda sa iyahang kamot. Nakit-an usab nako ang mga lalaki naggunit sa isda sa palengke. Nakit-an nako ang lalaki nagpupo og mga saging. Ang lalaki nga nakasuot og abuhon nga sinina og itom nga pantalon, samtang nagpurong sa itom nga sinina. Ang lalaki nagpupo sa mga saging sa sagingan. Ang lalaki nagpahiyom samtang nagpupo sa saging. Ang lalaki nagpurong sa sinina samtang nagpupo sa saging. Ang lalaki nagpurong sa sinina samtang naglakaw nga naggunit sa saging. Nakit-an nako ang buotan nga amahan sa basakan. Ang mga lalaki nakit-an nako sa basakan. Ang basakan nga lunhaw. Ang mga lalaki nagtanom og humay sa basakan. Ang buotan nga amahan nagtanom og humay sa basakan. Ang mga lalaki nagpahiyom samtang nagtanom sa humay sa basakan. Ang mga lalaki nga nakapurong sa itom nga sinina nakasuot og lunhaw nga sinina ang usa ka lalaki, samtang ang usa ka lalaki nagsuot og orange nga sinina, samtang ang usa ka lalaki nagsuot og puti nga sinina. Nagpahiyom ang mga lalaki samtang nagtanom og humay sa basakan. Ang inahan naggunit sa anak samtang naglingkod sa balas. Ang batang babae nagdula sa balas. Ang batang babae naggunit sa pala nga dulaan og nagdula sa balas. Naay tulo ka bata nga nagdula sa balas. Ang mga pution nga mga bata nagdula sa balas. Nakit-an nako ang babae nga bata nga nagpahiyom samtang nagdula sa balas. Ang inahan nagtan-aw sa iyahang anak samtang nagdula sa balas. Ang mga bata malipayon nga nagdula sa balas. Ang mga batan-on nga lalaki nagdula sa tubig sa ulan. Ang mga batan-on nagsipa sa mga bola padulong sa tubig sa ulan. Ang mga batan-on nga lalaki naligo sa tubig sa ulan. Ang mga basa nga mga lalaki nagdula sa tubig sa ulan. Nakit-an nako ang batan-on nga lalaki nga basa ang sinina, nakasuot og puti nga sinina o puti nga pantalon, samtang ang usa ka batan-on nga lalaki nakasuot og pula nga sinina og abuhon nga purol. Ang usa usab ka batan-on nga lalaki nagsuot og dalag nga sinina og itom nga purol, samtang ang usa ka batan-on nga lalaki nagsuot sa dalag nga sinina ug itom nga purol. Ang mga batan-on malipayon samtang nagdula sa tubig sa ulan. Ang mga batan-on malipayon samtang naligo sa ulan. Anako ang duha ka batang lalaki nagsumbagay.
Ang batang lalaki nagtanaw og video game. Ang duha ka batang lalaki nag-away samtang nagtanaw og video game. Nakit-an nako ang batang babae naglakaw samtang nagsuot og puti nga diaper. Ang bata nga naglingkod sa sofa nga nagsuot og puti nga sando nagtan-aw sa iyahang cellphone. Ang mga bata nagdula sa kusina samtang nagdula sa video game. Ang mga bata nagdula sa kusina samtang nagkaon. Ang mga bata nagkaon sa limpyo og puti nga kusina. Nagsumbagay ang duha ka anak nga lalaki. Ang lalaki sa tindahan nagsumbagay. Ang batang lalaki nagsumbagay sa balay. Nakit-an nako nagsumbagay ang mga bata didto sa balay. Ang amahan nagtudlo sa anak nga babae og maneho. Ang buotan nga amahan nagtudlo sa batang babae og maneho sa kotse. Ang dalaga nagmaneho sa kotse sa karsada. Ang amahan nagmaneho sa kotse sa karsada. Ang anak nagtudlo og maneho sa kotse sa karsada. Nakit-an nako ang duha ka batang babae nga nakasuot og puti nga bestida samtang naggunit sa dalag nga payong. Nakit-an usab nako ang duha ka batang babae naglingkod sa karsada samtang nag-istorya. Nakit-an nako ang batang babae nagsuot og rosa nga bestida o puti nga sapatos samtang naggunit sa payong naglakaw sa karsada. Nakit-an nako ang basa nga karsada. Nakit-an nako ang lalaki nagdula sa karsada. Naay upat ka batan-on nagdula og lapo sa karsada. Ang upat ka batan-on nagpahiyom samtang nagdula og lapok sa karsada. Ang upat ka batan-on nagdula gamit ang bola sa karsada. Naay unom ka mga babae o lalaki sa gawas sa balay. Nakit-an nako ang tulo ka lalaki o tulo ka babae sa restaurant nagkaon sila. Ang unom ka pares nagpahiyom. Ang tulo ka lalaki nag-istorya samtang ang tulo ka babae nagkaon. Malipayon sila samtang nag-istorya o nagkaon. Nakit-an nako ang usa ka babae o usa ka lalaki nagtindog sa gawas sa karsada. Nakit-an nako ang babae o lalaki naggunit sa kamot samtang naggakos sa iyahang trato. Ang magtrato, nakit-an nako ang duha ka babae nagdagan sa parke. Ang usa ka babae nagsuot og itom nga sando og itom nga pantalon. Samtang ang usa ka babae nagsuot og bughaw nga sando o bughaw nga pantalon. Ang duha ka babae nagdagan sa parke. Nakit-an nako ang taas nga kahoy sa park. Nakit-an nako
ang taas ug dako nga kahoy sa park. Nakit-a nako ang mga dagko ug taas nga kahoy sa gubat. Nakit-a nako ang taas nga lunhaw nga kahoy sa parke. Naay mga tao nga nagdagan sa ilalom sa kakahuyan. Naay mga babae nagdagan usab sa ilalom sa kakahuyan. Nakit-a nako ang mga sagbot sa yuta nga lunhaw. Nakit-a nako ang dalaga nga nakasuot og dalag nga sinina ug nagunit usab og dalag nga payong sa karsada. Nakit-a nako ang upat ka batan-on. Ang tulo ka batan-on nagunit og payong. Samtang ang usa ka batan-on walay payong. Ang mga batan-on nagtindog sa poste sa karsada. Ang mga batan-on nagpahiyom samtang nagistorya. Nakit-a nako ang duha ka ulitaw naglakaw sa karsada. Ang duha ka ulitaw naglakaw sa karsada. Ang batan-on naggunit og payong samtang naglakaw sa karsada. Ang ulitaw naggunit og payong samtang naglakaw sa karsada. Ang batan-on naggunit og bola samtang naglakaw sa karsada. Ang batan-on naggunit sa bag samtang nagtindog sa karsada. Ang batan-on naggunit sa papel samtang naglakaw sa karsada. Ang batan-on nagsuot og antipara nga itom og nindot nga relo samtang nagtindog sa karsada. Ang batan-on naggunit sa nindot nga cellphone samtang naglakaw sa karsada. Nakit-a nako sa karsada ang mga ulitaw. Ang ulitaw nga naglingkod sa karsada nga nagsuot og bughaw nga pantalon og puti nga sinina. Samtang ang usa ka batan-on nagtindog daplin sa karsada, naggunit og payong, nagsuot og puti nga sinina og abuhon nga pantalon. Ang amahan naggunit og kutsilyo. Ang batan-on naggunit sa kutsilyo. Ang batang babae naggunit og kutsilyo. Ang amahan naggunit og kutsilyo samtang naghiwa sa tadtaran. Naghiwa og atsal ang batan-on sa tadtaran. Ang dalaga naghiwa sa atsal sa tadtaran. Ang amahan naghiwa sa atsal sa tadtaran. Ang batan-on naggunit sa luwag. Ang ulitaw naggunit sa luwag. Ang amahan naggunit sa luwag. Ang amahan nag-ukay sa kaha. Ang ulitaw nag-ukay sa kaha. Ang dalaga nag-ukay sa kaha. Ang amahan naggunit og luwag samtang nag-ukay sa kaha. Ang ulitaw naggunit og luwag samtang nag-ukay sa kaha. Ang dalaga naggunit og luwag samtang nag-ukay sa kaha. Ang amahan naggunit og luwag samtang nag-ukay sa pagkaon sa kaha. Ang ulitaw naggunit og luwag samtang nag-ukay sa pagkaon sa kaha. Ang dalaga naggunit
og luwag samtang nag-ukay sa pagkaon sa kaha. Ang inahan nagtudlo sa anak og luto sa kusina. Ang inahan naggunit og kutsilyo sa kusina. Ang ulitaw naggunit sa kutsilyo sa kusina. Ang dalaga naggunit sa kutsilyo sa kusina. Ang inahan naggunit og kutsilyo samtang naghiwa sa atsal. Ang ulitaw naghiwa sa atsal gamit ang kutsilyo. Ang dalaga naghiwa sa atsal samtang naggunit og kutsilyo. Ang inahan nagbutang og mantika sa kaha. Ang ulitaw nagbutang sa sibuyas sa kaha. Ang dalaga nagbutang sa atsal sa kaha. Ang inahan naggunit sa luwag samtang nag-ukay sa kaha. Ang ulitaw naggunit sa luwag samtang nag-ukay sa kaha. Ang dalaga naggunit sa luwag samtang nag-ukay sa kaha. Ang amahan nagtudlo sa anak sa paghiwa sa lamas. Ang inahan nagtudlo sa anak og ukay sa kaha. Ang ulitaw nag-ukay sa iyahang giluto sa kaha. Ang dalaga nagluto og itlog sa kaha. Ang dalaga naglingkod sa bangko sa balay. Ang ulitaw naglingkod sa bangko. Ang amahan naglingkod sa bangko sa kusina. Ang inahan naglingkod sa bangko sa balay. Ang ulitaw naglingkod sa bangko sa kusina. Ang dalaga naglingkod sa bangko sa kusina. Ang inahan naglingkod sa kusina. Naay bangko sa kusina ilalom sa lamesa. Sa kusina naay lamesa ug bangko. Ang batang babae naglingkod sa kusina samtang nagkaon sa manok. Ang dalaga naglingkod sa bangko sa kusina samtang naghiwa og lamas. Ang ulitaw naglingkod sa bangko sa kusina samtang nagkaon. Ang amahan naglingkod sa bangko sa kusina samtang naghiwa og manok. Ang inahan naglingkod sa bangko sa kusina samtang nagkaon sa manok. Ang batang babae naglingkod sa bangko sa kusina samtang nagsuot og diaper. Ang gamayng bata naglingkod sa lamesa samtang nagkaon sa manok. Ang gamay bata nga lalaki naglingkod sa bangko sa kusina samtang nagtan-aw sa iyang cellphone. Ang amahan naglingkod sa bangko sa kusina samtang nag-istorya sa iyahang anak. Ang inahan naglingkod sa bangko sa kusina samtang naghungit sa iyang gamay nga anak. Ang dalaga naglingkod sa bangko sa kusina samtang nagtan-aw sa telebisyon. Nakit-a nako ang duha ka bata nagduwa sa lapok samtang nagsuot og butas. Ang batang babae nga nagduwa sa lapok nga nakasuot og butas nga itom. Ang usa ka batang lalaki nagsuot og itom nga butas samtang nagdula sa lapok. Ang mga bata nagdula sa lapok samtang nagsuot og butas.
Ang butas nga itom nga gisuot sa mga bata samtang nagdula sa lapok. Naay napulo ka bata nagdula sa karsada nga basa. Naay 4 ka lalaki nangisda sa tubig. Naay 4 ka lalaki nagpupo og saging. Naay mga lalaki nagtanom og humay sa basakan. Naay mga lalaki nagbaligya og isda sa palengke. Naay mga babae naglingkod sa lingkuranan. Naay mga babae naglakaw sa karsada. Nakit-an nako ang mga bata nagduwa sa karsada. Ang ulitaw naggunit og payong samtang naglakaw sa karsada. Ang dalaga naggunit og bag samtang nagtindog sa karsada. Ang dalaga naglakaw samtang naggunit og payong. Ang mga bata nagdagan sa karsada. Nakit-an nako ang dalaga nagmaneho sa kotse sa karsada. Nakit-an nako ang amahan nagtudlo og maneho sa anak nga dalaga. Nakit-an nako ang inahan nagdala og gulay sa karsada. Nakit-an nako ang mga bata nga basa sa karsada. Ang karsada nga taas og lapok. Naay 5 ka lalaki nagsakay sa bangka. Nakit-an nako ang mga lalaki naggunit og pukot. Ang mga lalaki naggunit og pukot sa bangka. Nakit-an nako ang mga lalaki nagsakay sa bangka samtang nagunit sa pukot. Naay mga lalaki naggunit og saging. Nakit-an nako ang mga lalaki nagpupo og saging. Ang mga saging nga lunhaw. Ang mga saging nga dalag. Daghan ang gigunitan sa lalaki nga dalag nga saging. Nakit-an nako ang mga babae naggunit og dalag nga saging. Nakit-an usab nako ang mga ulitaw nagpupo og saging. Nakit-an nako ang mga lalaki nagtanom og humay sa basakan. Nakit-an nako ang mga babae nagdala og humay sa basakan. Nakit-an nako ang mga babae naggunit sa humay sa basakan. Nakit-an nako ang iro. Ang bata nagdula sa iro. Ang iro nagdagan sa gawas sa balay. Nakit-an nako ang bata ug ang iro nagdagan likod sa balay. Ang batan-on naglimpyo sa kasilyas. Ang batan-on naglaba sa kasilyas. Ang batan-on naglimpyo ug naglaba sa kasilyas. Nakit-an nako ang dalaga sa kasilyas. Nakit-an nako ang kasilyas likod sa balay. Ang kasilyas nga limpyo ug puti. Ang batan-on naglimpyo sa puti nga kasilyas. Nakit-an nako ang amahan nga naligo sa kasilyas. Ang inahan naglungag og kanon. Ang dalaga naglungag og itlog. Ang inahan nagdala sa itlog. Ang dalaga naghiwa sa itlog. Ang dalaga naghiwa sa gulay. Ang inahan nagluto og pagkaon. Ang dalaga naghiwa sa manok. Ang inahan naghiwa sa manok. Ang dalaga naghugas sa gulay. Ang inahan nagluto sa manok. Ang inahan nagluto sa gulay.
Ang ulitaw naghiwa og manok. Ang manok gihiwa sa buotan nga amahan. Ang amahan naghiwa og manok. Ang inahan nagluto sa manok. Ang dalaga gusto mukaon og tsokolate. Ang akong trato gusto mupalit og tsokolate. Ang dalaga nagpalit og tsokolate sa tindahan. Ang akong trato gusto magpalit og tsokolate. Ang batan-on gusto mukaon og tsokolate. Ang bata gusto manihapon og tsokolate. Ang ulitaw gusto magpalit og daghan nga tsokolate. Ang inahan gusto magpalit og tsokolate. Ang dalaga nagpalit og tsokolate. Ang akong trato nagdala og daghan nga tsokolate. Ang amahan nagpalit og tsokolate sa tindahan. Ang inahan nagkaon og tsokolate. Ang nagluto og adobong manok sa kusina. Ang inahan nagkaon og adobong manok. Ang dalaga naglungag og itlog. Ang ulitaw nagluto og itlog. Ang inahan nagkaon og itlog. Ang anak nagkaon og adobong manok. Ang amahan gusto mukaon sa adobong manok. Ang batang babae gusto mukaon og adobong manok. Ang dalaga dili gusto mukaon sa adobong manok. Ang ulitaw dili gusto magluto og adobong manok. Ang batang babae gusto mukaon sa adobong manok. Ang inahan dili gusto mukaon sa adobong manok. Ang amahan nagluto sa adobong manok sa kusina. Ang mga bata nagkaon og adobong manok sa lamesa sa kusina. Ang dalaga nagkaon og nilungag nga itlog sa lamesa sa kusina. Ang ulitaw nagkaon og adobong manok sa lamesa sa kusina. Ang inahan nagkaon og manok nga adobo sa lamesa sa kusina. Akong trato gusto magsuot og bestida apan dili gusto magsuot og sayal. Ang akong igsuon gusto magsuot og pantalon. Ang akong amahan gusto magsuot og itom nga purol. Ang akong inahan gusto magsuot og bestida pero dili gusto musuot og purol. Ang batang babae gusto musuot og diaper. Ang dalaga gusto magsuot og relo. Ang inahan dili gusto magsuot og antipara. Ang amahan gusto musuot og antipara. Ang anak dili gusto magsuot og relo. Ang dalaga nagsuot og relo nga nindot. Ang ulitaw nagsuot og sinina nga pula og itom nga pantalon. Ang akong trato gusto magsuot og itom nga antipara. Ang akong trato gusto mosuot og nindot nga itom nga relo. Akong nakit-an ang tulo ka dalaga nagsuot og puti nga bestida og puti nga sapatos. Akong nakit-an ang ulitaw nagsuot og puti nga sinina og puti nga pantalon usab puti nga sapatos. Ang amahan akong nakit-an nagsuot og itom nga sinina og itom nga pantalon. Ang inahan nagsuot og rosa nga bestida og puti nga sapatos. Nakit-an nako ang ulitaw
nagsuot og itom nga sapatos. Nakit-an nako ang duha ka dalaga nagsuot og itom nga sayal og rosa nga bestida. Nakit-an nako ang mga bata nagsuot og pula og rosa nga mga bestida. Nakit-an nako ang mga batang lalaki nga wala nagsuot og sinina apan nagsuot og mga itom nga purol. Ako gusto magsuot sa akong paborito nga dalag nga sinina. Ako gusto musuot sa akong paborito nga itom nga sapatos. Akong gusto sa akong trato magsuot og rosa nga bestida. Ang gusto sa akong trato magsuot og pula nga bestida o pula nga sapatos. Akong gusto ang mukaon og adobong manok. Ako gusto mukaon og chocolate. Ako gusto magluto og adobong manok. Ako gusto magluto og nilungag nga itlog. Ako gusto magluto og pritong manok. Ang akong amahan gusto magpalit og kotse. Ang akong inahan gusto magmaneho sa kotse. Ang akong amahan nagmaneho sa kotse sa karsada. Ang akong inahan nagsakay sa kotse. Ang ulitaw naglingkod sa kotse. Ang dalaga nagmaneho sa kotse sa karsada. Ang ulitaw nagmaneho sa kotse sa karsada. Ang amahan nagtudlo og maneho sa iyahang anak sa kotse sa karsada. Ang karsada nga taas og lapad. Ang bata gusto magdula sa karsada. Ang batang babae gusto magdula sa karsada. Ang batang babae gusto magmaneho sa kotse. Ang amahan nagtudlo sa anak sa pagmaneho sa kotse. Ang kotse sa daplin sa karsada. Ang dalag nga saging nga tamis. Ang ice cream nga tamis. Ang mangga nga tamis, ang tsokolate nga tamis. Ako gusto mukaon og ice cream. Akong trato gusto mukaon og chocolate. Ang akong trato dili gusto mukaon og saging. Ako gusto mukaon og dalag nga saging. Ako gusto mukaon og chocolate. Ako gusto mukaon og cake. Ako gusto mukaon og tamis nga mangga. Ako gusto mukaon og tamis nga saging. Ako gusto mukaon og tamis nga ice cream. Ako gusto mukaon og tamis nga saging. Akong nakit-an ang 5 ka dalaga nga nakasuot og puti nga sayal samtang naglakaw sa karsada. Akong nakit-an ang mga ulitaw nga nakasuot og itom nga purol nga basa sa ulan. Akong nakit-an ang mga bata nga basa sa ulan sa karsada. Nakit-an nako ang basa nga karsada. Ang mga bata nagduwa sa basa nga karsada. Nakit-an nako ang mga dalaga nga naglingkod sa basa nga karsada. Nakit-an nako ang mga ulitaw nagduwa sa basa nga karsada. Nakit-an nako ang mga bata naglingkod sa basa nga karsada. Nakit-an nako ang manok sa karsada. Nakit-an nako ang amahan sa karsada. Nakit-an nako ang mga manok naglupad sa karsada. Nakit-an nako ang mga manok sa daplin sa karsada. Nakit-an nako
ang mga bata nagkaon sa karsada. Nakit-an nako ang mga dalaga naglakaw sa karsada, samtang nag-istorya sila. Nakit-an usab nako ang mga ulitaw sa karsada naglingkod. Ang mga bata sa basa nga karsada. Nakit-an nako ang tubig ulan sa karsada. Nakit-an nako ang ulan nga nakit-an nako ang karsada nga naay tubig ulan. Nakit-an nako ang mga bata nga basa nga naglingkod ug nagdagan-dagan sa karsada. Nakit-an nako ang bata naggunit sa payong samtang nag-ulan sa karsada. Daghang salamat.